Sangobion Iron Plus kada adlaw uban ang saktong kaon o ehersisyo. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Ang paagi sa pagsulbad o panagbangi diha sa pagsabot sa unsa may nahisulat sa atong pagtuo o Biblia, ipaagi og tigom o counsel, dili ipaagi og kinaugalingong pamaagi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. Iyan usab ang tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sa gyapon makauban nato sa technical side, si kasamang Danny Lud, o kusab si kasamang Tax Ilumba. Atong pasiunang patimbayan sa gihapon sa atong amahan dinhi sa estasyon ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na sa iyang mga kaubang mga radyoman. Okay, atong pagyukbo sa atong amahan usab sa maong diocese nga mao'y misa o preside kaganina sa misa nga inyo nadungog diri sa radyo. Atong pagyukbo ni Most Reverend Severo Kaermari, uban na sa mga kaparian, sama pananglit ni Reverend Father Leonilo Dagpin, usab si Reverend Father Ruin Salvo. Atong pagyukbo kanila og sa gihapon ako moingon, maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan, gibuksa na gyud ang Senod diri sa atong daipit sa Diocese sa Dipolog og niyata karon aron atong ipadayon ang ato ng kausa sa pagpanalipod sa pagtuo. Okay, diretso dayon ta. Mga tinahod nga tigpaminaw ang paagi nga kasagaran gyud nga nakita nato sa pagsulbad aning bang panagbangi ba unsaon pagsabot ning Biblia. Atong nakita nganong nabahin-bahin ta tungod kay ipaagi nato kinaugalingon nga panabot o kinaugalingon ba nga desisyon. Pagbasa nato lahi atong nasabtan, ato dayong ipatuo dayon nga ang ato mo'y husto o kung dili mo parihas ang atong pagsabot, maghimo tag laing grupo. Sa Biblia, dili ingon ana ang paagi. Ang example gyud konkreto nga example nga nahitabo ng panagbangi diya sa pagsabot, unsa gyud ang pagtuo, katong nahitabo sa Council of Jerusalem, unang council sa iglesia. Unang council sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Kay niadtong higayuna, wala man pod magparehas og panabot ang mga tao niadto. Unsa ang angay tuhuan, no? Ang uban moingon nga ang pagpasakop sa gingharian ni Kristo kinahanglang tulion paghapon. Unya dili iapil ang mga hentil. Kay mo naman ay nabatasan gud sa daang tinuhuan nga ang dawaton mga Hudiyo lang. Way labot ang mga hintil.
sa gingherian ni Kristo nga sa tagna ni Jeremias 31 tudling 31 hangtod 32 ang bag-ong kasabutan no base sa tagna ni Jeremias ang bag-ong kasabutan lahi sa daan. So buot ipasabot mag-expect tag mga kabag-uhan sa panahon ni Kristo, sa gingherian ni Kristo. Of course, katong mga kabag-uhan rapod nga gikinahanglan. Reasonable. Pero dili pod pang usbon tong dili angay usbon sama ng moral law. Di ba? Katurang pwede mausab o dunay rason nga mausab. Okay. Now, giunsa man nila pagsulbad na unsa man giangay tuhuan. Nagtigom sila, nag-council sila og unsay desisyon sa council mo gitoy binding. Kay naa sa Mateo 18:18 ang idili nila no sa mga authority sa iglesia, ang idili nila idili sa langit. Ang ilang itugot sa langit no Mateo 18:18. Kanus aman sila maghugpong og kana bang magdili og magtugot diya sa mga council. So kung mutuo ta atong Council of Jerusalem, mutuo pud ta sa ubang mga council nga mahitabo kung dunay husayon nga kanabang pagtuo ba nga wa ta magparehas og sabot, dili ta mag-iya ba. Kasagaran yun nato morning na daghan atong relihiyon kay dili man na sundon na nga protokol. Ang protokol sa Biblia kung dili nagali magparehas og sabot, magpatawag og council ang mga authorities. Didto na sulbaron. Unya gituhuan nato nga ang Espiritu Santo galihok gagiya sa maong council kay gipadala gud sa Dios ang Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Mao na nga whatever council nga himuon sa iglesia nga gitukod ni Kristo binding na sa langit. Unsa galing tekstuha to sa Biblia ang nagpasalig ana nga binding sa langit ug unsay desisyon sa mga council sa Christian Church? Mateo 18:18. Ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang inyong itugot. So, mao to nga kadtong council sa Jerusalem kinahanglan mo tuo gyud ato. Unya kay ang council dili raman kato. Kung moingon ta nga ang tuhuan atong council katurang Council of Jerusalem na sayop ta ana. Ngano man kay ang iglesia nagpadayon man. Unya dili man sabto na to nga ang mga problema diha sa simbahan sa pagtuo kadturang panahon sa una. Naapa man giung maabot nga mahitabong mga problema. Sama anang pagsabot lagi. Og ang atong tukion karon nga kinibang bangi sa pagsabot interpretation nga gisulbad pinagi council nga daghan kay wa mutuo sa desisyon sa council. Kining issue mahitungod sa images mga larawan. Kay kung ang Katoliko gisaway mahitungod aning larawan og ribulto o kung saon ni siya sa atong pagtuo, daghang kaayong gasaway kay supak kuno sa Biblia ana kana nga butang, kana nga issue dugay na nakayo sa una pa daghan ng naglahi-lahi og pagsabot ana. Kay sa Biblia god na ay bersikulo nga ang Dios gapahimog larawan o ribulto na apoy mabasa nga ang Dios gadili. Di ba? So kung ang Katoliko naghimo og mga larawan o ribulto kana tungod kay do na puntay gibasihan ana nga naani mismo sa Biblia. Kadtong mga tudling sa Biblia nga ang Dios nagpahimo og ribulto. Samas ribulto sa Kiruben, no? Exodo 25, tudling 17 hangtod sa 22. Dayon sa templo sa Dios gihulagway nga naa jay mga ribulto. Naa sa Ezekiel 41, tudling 15 hangtod sa 20. Na daghang mga tudling sa Biblia nga ang Dios nagpakita nga dili supak og ribulto, di ba? Kay siya mismo sa iyang templo na ay ribulto. Giklaro pagali na ay dagway sa tao, na ay naong sa tao. Na sa Ezekiel 41, 15 hangtod sa 20. Basahan ninyo ng Ezekiel 41.
15 hangtod sa 20 nga ang templo sa Dios na ay larawan napagali dayan-dayan sa usa ka larawan o ribulto sa leon. Oh. So, kung ang Katoliko gahimo og mga larawan kana tungod kay naapo na gyud sa atong pagtuo. Sa panahon pagali sa daang kasabutan, ang katawhan sa Dios na ay mga imahen, na ay ribulto, kanang gitawag na tog balaang simbolo nga giisgutan sa Salmo 74:1 hangtod sa 9. Mga balaang simbolo. Dayon, naapoy gidili. Ang gidili, kanang himuon na tong Diyos ba? O, kanang sayo po na to o gamit ang larawan. Naman na giklaro sa Exodo 20, versikulo 3 hangtod sa 5. Nga, nagdili ang Diyos sa paghimo og larawan o ribulto og ang pagluhod ani kung kini himuong Diyos. Giklaro man na sa bersikulo 3. Sa dihang nag-ingon siya nga, ayaw kamo pagbato og laing Diyos gawas kanako. Dayon, gisgutan na dayon niya ang pagdili sa ribulto den, dili kamo yukbo. Kinahanglan sumadahon ng 3 ka bersikulo para mainsakto ang atong pagsabot. Dili na sabton nga gidili gud ang ribulto sa sakto nga gamit. Ha? Ang gipasabot sa Exodo 20, 4 ngadto sa 5, ang pagdili sa ribulto nagpasabot lang nga kung kini sayop ang atong tumong sa paggamit ani. Ang sayop nga tumong sa paggamit sa ribulto kanang himuong Dios. Parehas gud anang kwarta, ako naman ning kanunay gibalik-balik. Ang kwarta dili maayo kung himuong Dios. Ang sayop nga paggamit sa kwarta, kung gamito nimo ang kwarta pag suborno, pagpalit og boto, dool na ra ba pod atong eleksyon. Oh. Mao nay sayop nga gamit sa kwarta. Pero dili na sabton nga tungod kay dunay sayop nga gamit sa kwarta, wala na lang insakto nga gamit. Di ba? So ayaw idalahig, ayaw iraspa ba nga tungod kay doon na may dili maayo nga paggamit sa kwarta, so dili na lang ta mo gamit og kwarta, dili na mao. Atong gamiton ang kwarta sa insakto. Maura po na, para sa gulpod anang institusyon sa pagkapulis. Ang institusyon sa pagkapulis, ato namang yung nakita nga pwedeng abusuhan. Di ba? Kaya walo man na. Ang uban siguro mo ingon nga, undangon na lang nato ning institusyon sa pagkapulis kay naa may mga pulis nga abusado, dili maayo. Sakto ba na nga tungod kay dunay mga pulis nga abusado, so naduhigan ang institusyon sa pagkapulis, muingon na lang ta nga undangan na lang nato ning pagkapulis kay naa may mga abusado, dili na mao. Okay, zaon na lang wa na mo bantay sa kalinaw. Oh. Tuliron lang. Oh. Koreksyonan lang ang dapat koreksyonan. Dili kay undangon. Inguna na pud ang sa ribulto. Tungod ba kay naay sayop nga paggamit sa ribulto kanang i-idolize nimo, ipaka-Diyos nimo, dili na lang ta magbuhat og ribulto nga naa may insakto nga gamit. Nga sa Biblia, ang insakto nga gamit sa ribulto giklaro man. Ang gamit sa ribulto nga maayo kung kini himuong simbolo, himuong representation. Oh. Di ba? Ang konkreto nga example anang paghimo og ribulto para representation o simbolo kadtong gisugo sa Dios si Moses. Nga unsa may purpose ato nganong gipahimo sa Dios tong larawan sa anghel o kirubin nga ibutang ibabaw sa sudlanan sa kasabutan masig kakilid. Unsa may purpose atong larawan o ribulto sa kirubin? So may purpose ato, simbolo sa presensya sa Dios o nagsilbi po itong representation sa mga binuhat sa langit sama sa anghel. Di ba? Ikatong kirubin nga gipahimo sa Dios, nag-represent man to sa mga anghel sa langit. So dili dautan ang paghimo ribulto isip representation. Oh. Dayon kinigong issue hagod mga igsuon. Nasulbad naman nagpatawag og council ang iglesia, nagpadayag og opisyal gyud nga baruganan. Nagdebate pagali dito sa Council of Nicaea, ikaduhang Council of Nicaea. Di ba ang Council of Nicaea una kadtong nagsulbad po sila
bangi sa pagtuo gihapon. Katong Council of Nicaea first, katong una, doon na manggutoy pare nga hinganlag Arios nga nagtudlo nga si Kristo dili Dios. Tao ra. Oh. Naukay po sila ato kay may mapod mo debate si Arios. Ya, kung di ka kahibalo, kulang kag tuon sa orthodox teaching, ang insakto nga pagsabot aning atong pagtuo na malupig kag debate ni Arios. May kito mo debate si Arios. Oh. Moto nga na nagka-problema man ang iglesia adtong panahon ni Arios. Kay si Arios moingon man nga dili Dios si Kristo, motong nagpatawag og council. Kay pinaagi lagi council sulbaron ng problema sa pagsabot aning nasulat sa Biblia. Dili kay magbuot-buot tag ato. Di ta mosunod sa protokol. Di ba? Bisan manggali atong gobyerno magpatawag man gyud og tigom. Kung doon na panagbangi, dili kay mag-iya-iya ta nga, kay lahi man akong pagsabot, maghimo po kog laing pondok. Na dili na pwede, kay mabahin-bahin man ta na. Oh. So, sa Council of Nicaea, 325 AD, gideklarar dito nga dili bot pasabot nga gihimo dito ang pagka-Diyos ni Kristo kay ang uban moingon man dito nagsugod sa Council of Nicaea 325 AD kanang pagtulon-an nga Diyos si Kristo. Dili. Katong Council of Nicaea 325 AD didto gipalig-on gipaklaro nga article of faith jud nga dili gyud na malalis nga si Kristo Dios og tao. But pasabot, matuod nga tao, matuod nga Diyos. Kaya Diyos man siyang nagpakatao. Oh. So mo ito nga, tuhuan po itong Council of Nicaea, 325 AD. Daghan magaling mituo ato, kaya naman po yung mga dili katoliko ron nga mutuo nga si Kristo Diyos. So nituo sila sa Council of Nicaea, 325 AD. Unya, pag abot aning isyo mahitungod sa larawan, niadtong ika-8 nga siglo, mo, naaman gyud sige man gihapong issue anang rebulto gihapon. Oh, naaman toy tigguba og mga rebulto nga sagrado kanang gitawag og mga iconoclast. Kay dili lagi mao ilang pagsabot anang nahisulat sa Biblia. Hinoon duha to ang reason sa nahitabong iconoclasm sa history. Religious reason o kanang gitawag og kanang political reason. Kay hindi sila ganahan anang larawan na ilaman ng pananglitan larawan na sa ilang kontra. Masuko sila na mo na ilang gubon. Lain ang religious reason pod nga tungod kay naamang ko'y mabasa sa Biblia nga gadili og larawan ng Dios mao nang dunay magguba og mga larawan na naamang ko'y nakita ana mga dili katoliko mga born again nga ilang pang gubon na atong mga larawan nga sagrado. Kaya mas sila kasabot gud. Kaya ilang una kana atong larawan Dios man kuno. Nya naamang gud sa Biblia nga kanang mga larawan nga Dios panggubon. Pero sila kahibalo nga dili tanang larawan Dios. Ang gubon lang nato kadtong mga Dios nga larawan. Dili iapil ang larawan nga representation lang, simbolo lang. Kay kung tanang larawan Dios ato pa kana dieng rebulto ni Rizal ya sa atong plaza kanang iyang monumento, gubon po na nato kay Dios po na dili. Kay dili tanang larawan Dios. Ang Diyos kadturang mga larawan nga gihimong Diyos. Unya, dili tinuod Diyos. Kaya kana laging definition anang Diyos na nasa 1 Corinto 8:4. Nagrepresentar sa butang dili tinuod. Presa nang may yung tarak-tarak kay dulaan lang dili tinuod nga trak. O, doktor-doktor or doktor-doktoran kay dili tinuod. O, kana pong Diyos, gituhuan nimong Diyos, unya, dili tinuod. Mao na'y Diyos. Kanang mga rebulto sa Katoliko, wala man na itudlo sa mga pare nga Diyos na. Simbolo lang man na, representation ra man na. So dili na Diyos. So dili na ang sugo sa Biblia nga dugmoko na to. Mo bitaw nga ang deklarasyon sa Council of Nicaea 787 AD, ikaduhang council niya sa Nicaea 787 AD, gisulbad na ning problema ha. Naani deklarasyon ang council council sa iglesia, no? Akong naman ko'y nakita diri gani, no? Akong gi-search ni sa Google, no? Naghisgot rin sa Second Council of Nicaea 787 AD, no? Giingon diri Second Council of Nicaea 787 AD. The Seventh Ecumenical Council of the Christian Church. Di man ha? Christian Church Council ni. No? Nga nag-meeting sila dito, no?
giingon nga, the council declared that icons reserve reverence and veneration, but not adoration, which is reserved for God alone. Nakuha ba ninyo ang point? Mao ni ang gideklara sa Council of Nicaea. Gisulbad na ng bangi lagi unsaon na pagsabot ng larawan og ribulto. Ang deklarasyon sa council nga kinahanglan ta motuo kay naay authority ang council niingon, the council declared that icons reserve reverence and veneration, but not adoration, which is reserved for God. Ato naman yung na-explain unsay bot pasabot ani. Nga ang larawan ko no, dili dautan gamiton basta tahuron lang o i-venerate lang. Dili lang i-adorate. Sa to pa, dili lang ipaka-Diyos. Mao na deklarasyon sa council. So kaming mga Katoliko, nga nung wala mi masayop sa among pagluhod-luhod og larawan, kay kana veneration raman na. Tahod raman na, wala man na mo tuhuin ang among ribulto nga Diyos na. So wala masayop ang mga Katoliko kung magluhod-luhod og larawan. Kay ang but pasabot ana veneration, pagtahod, dili pagpaka-Diyos. Oh, klaro kay ng Council of Nicaea, no? Seventh Ecumenical Council of the Christian Church. Yung nahitabo ni adtong 787 AD. Sa to pa kung atong pamalandungan ang maong council, kung nasulbad tong Council of Jerusalem, kay human sa taas nga lantugi, basahan ninyo ng Acts 15. Kanang Acts 15 naa diha napatik nga human sa taas nga lantugi, mitingog dayon tong tinugyanan sa Yahweh. Ang prime minister sa iglesia katong gitugyanan ni Kristo ba, si Pedro. Pagtingog niya, wa gyud misupak. Kay mo man to desisyon, dogmatic definition man to sa teaching sa iglesia. So why misupak din? Gidasunan dayon ni tingog po dayon si James kay siya may obispo dito sa Jerusalem. Protocol pod kinahanglan mo tingog po siya kay ang council na hitabo dito man sa iyang lugar, sa Jerusalem. So nitingog po ang obispo sa Jerusalem, si Santiago. Pero ang nibungat sa dogmatic yun definition sa pagtuo, ang tinugyanan si Yahweh, si Pedro. Kaya siya may gitugyanan ni Kristo sa mga Yahweh sa gingharian sa langit, di ba? Siya po ay gihimong representative, no? Sumala sa atong masabot sa Juan 21:15-17. Sa dihang taliabot na nga mukayab si Kristo sa langit, kinsa may gipatrabaho kinsa may gisugo ni Kristo nga motrabaho sa iyang pagka-shepherd nga chief, si Pedro. Imagine na nasa Juan 21:15-17 sa tanang mga apostoles nga tuwa dito si Pedro mo'y giingnan, Pedro, dumalaha at imana ang akong mga karnero. Trabaho mo na ni Kristo. Kanang magdumala, mangulo sa iglesia, nganong sa tanang mga apostoles si Pedro mo iyang giingnan ana. Buti pasabot, si Pedro mo iyang gihimong representative. Pareha sa mayor kung mo adto sa laing dapit, iyang i-delegate iyang trabaho sa iyang vice. So sa tanang mga apostoles, gi-delegate ni Kristo ang iyang trabaho sa pagka-shepherd. Si Pedro. So si Pedro ang prime minister. So mauna nga, kung mutuutak atong Council of Jerusalem, mutuuputaan ang ubang mga council kung magsulbad nagbangi sa pagtuo. Nya kining mahitungod sa larawan, dugay naman ning nasulbad. Nagdesisyon naman ang council sa simbahan nga dili lagi dautan ng tahuron ng larawan o i-venerate ang daotan lang kung ipaka-Diyos. Ano di man ta mutuo na? Kaya walang gyapon ta kasabot, no? Kaya para nato kanang pagluhod-luhod sa mga Katoliko og larawan, pagpaka-Diyos na, which is wrong. Dili tanang pagluhod pagpaka-Diyos. Nagali bata nga nagluhod-luhod siyang ginikanan kay mahadlok siyang bunalan kay nakasala siya ba? Naay na figurin ditong nabuak, raba po niya tuyo hadlok siya, inig-uli siyang mamagpapa, bunalan siya. So, unsa iyang gihuna-huna nga buhaton, parang di siya bunalan. Inig-abot ni tatay og nanay ron, magluhod-luhod jud ko, pakiluoy, parang di ko bunalan. So, pag-abot siyang nanay og tatay, iya yung giludhan. Pero wala siya maguna-huna nga ang iyang tatay og nanay, Dios. Pagluhod na to sa pagpakiluoy, nga aron dili siya bunalan. Pero siya maguna-huna nga ang iyang ginikanan, Dios. So mao ni usa sa example, no? Practical example na nga dili tanang pagluhod sabton na tong idolatry. Kay na ay luhod lang sa pagpakiluoy, luhod lang sa pagtahod o pag-venerate, mao na. So kining issue mahitungod sa mga larawan, mga igsoon,
nasulbad na ni kay nag-declared na ang council sa iglesia, ikaduhang Council of Nicaea, nga nahitabo ni atong 787 AD. Kay naapoy mga wa gyapon kasabot atong higayuna ng larawan. Kay ilang panggubon. Prasa ng mga dili katoliko ron, gubon nila ng larawan nga dili man tao na Diyos. Ang instruction sa Biblia nga gubon kadto mga Diyos, dili ka ng mga larawan nga sagrado. Oh. So, sulbad naman ning mahitungod sa larawan sa Council of Nicaea, Second Council of Nicaea, Seventh Ecumenical Council no sa Christian Church. So dapat mutuo ta. Mutuo ta kay kung di ta mutuo sa ato pa, gi-undermine na to ang work of the Holy Spirit. Kay matag council sa simbahan, mag-uban ang Holy Spirit nga mugiya para dili makadesisyon og dili mao. Di ba? Oh. So kay ang Holy Spirit gagiya man sa council, mao na nga dili masayop tong Council of Nicaea. Nga dili daotan ang larawan kung tahoron lang o i-venerate. Madaotan lang ang larawan kung ipakadiyos ang sayop nga gamit. So wanam daigong panahon, hangtod sa sunod Domingo pohon, sa mga oras o istasyon ato nang ipadayon kung naapay nalimtan na tuhan nga isyu. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Gipaila-ila, Jose